Nanawagan ang kadumalahan sa Davao City Overland Transport Terminal kundikot ngadto sa Davaoenos nga suportahan ang Culture of Security campaign sa City Government of Davao. Kinihuman sa nitigayong managlahing pagpamomba sa Coronadal City ug Tacurong City, South Cotabato kagahapong adlaw, Mayo 26, 2022. Panawagan ni Aiza Yusop, ang manager sa dikot, ngadto sa mga pasahero nga mag-igmat kanunay ug i-report sa otoridad ang mga kadudahang tawo o butang sa palibot aron kini gilayong maaksyonan. Kung kamo adunay mamatikdan sa inyong tapad nga pagsakay ninyo or mga bagahe nga biglang ibilin nga wala mo kabalo kung naay tag-iya or gibiyaan ba sa tag-iya, ura-urada mismo kita mo sumbong diha sa atuang mga security guard. Sulod sa terminal, gisiguro usab sa dikot management nga walay makasulod nga mga gidili nga butang ug pagsigurong maayo ug luwas ang pagbiyahe sa mga sakyanan pagawas ug pasulod sa syudad sa Davao. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Aruman.